Okay. Another day, another fishing trip na naman guys. And for today's video, may sabot-sabot atong grupo na mag-abot diri sa Marigondon Port. Basta man. Kuyog na to ang tag-iya diri sa spot ni si Mark Lin. Abot na kita, wag kita migin dyan. Salamat kayo, Gid. Naapot si Zian, Gisok-sok ka mo ako. si Yuki Pao, Birthday ni mo gapon? Happy birthday Leo. Happy birthday yo. Bilay na mo 40. Guwang na ni mo yoy. si JC, Ata gipaputol niya. Sinabi balik. Isa kay putol. Ano naman? basta magkuyog ni mga tawhana guys. Wala gyud laing mahimo. Magsige ra gyud og tabi. Love you ginagmay pero naglabaw ang storya. Nalidito ni mo deh, ingon kadaog ni mo. Nalidito ni mo deh, ingon kadaog ni mo. Nalipat. Allah, daog. Dikalit lang daog. Ay nakalingaw ning grupo ha. Sige na lang gyud og katawa. Kanya ang nakadaot sa daning grupo ha. Mag-iyahay na lang pod og barang. Ya walo-walo ni ko ha. Marami ko. Ya, gini ni spot kayo. Siya ramen na ilan. Dili man gani mamarang, mag-istoryahan ay sa mga kaagi nga dili gyud malimtan. Speaking of X ba? Awa ka tingog. Ay, grabe love cake. Gito niya tanang laway niyo. First catch. Octopus ko. Starfish. Oh. Ano yung surf? Usa ta magsugod guys, ayaw mo kalimot og like and share ani nga video. Okay, first Enjoy the catch. video guys. Madali na supay. Okay, lagi na. Oh, dahil. Takyo nagsumpa. Abi nagmato ka dito, apay kag lechon manok. Basta man. Okay. Boy burger oh. Yuki pa mo man atong mo man kuyoga katong natikyaob ta. Hapit abon. Oh, hapit ta matikyaob. Mao gyud ning grupo. Ha? Tug ano siya, high blood. High blood na siya. Mao ni ningon nga makig-uli na kay high blood. Ano to? Kani bang grupo ang malas or ang nagbarang? Ang nagbarang padong pa to? Nahali na kay doon ka ni. Nahali na? 15 round ta to. Gichatta na ko sa kuan. Gichatta to na akong kamigo. Ano man paliton ta ni? Tunga ta tulo. Kay doduham sa kong palit kay sig kusog biya kay ngangin asam tago. Nakay kana to di ko maliton to kay nakay bad experience. Sakto boy ka natin kita tuloy. Ang bambot gamay kayo. Sakto naman to good. Ang kapitan, wala mo ambag ko may una niya. Hindi man gina ako. Ako na tulog ra gid ko ato. Kamong duha ato. Dara siya na. Sana Pamato. wala na oy. Samantala, bang para mangingisda. Kapalit. Siya nangita siya kuan sinker o sinker. Sinker. Pangan kayo. Oh, sinker oh. Kaya di masangit. Birthday ni mo gapon? Gapon. Happy birthday Leo. Happy birthday yo. Bilay na mo 40. 20 city. Bilay na tutunan ba? 30. 30 city na yo. Kabas di mo sa mugong? Ni Pangan ano si Christian? Lucky? Bye-bye. Christian. Kabas mo kuya? Oo ba? Guwang nga na ni mo yoy. Sure ba tayo? Kabas mo, pero di mo classmate yo. Ano ba? Ay, hoyo. Na ba direkta na uyin sa una ng building sa. Ay, natagtag. Kung ito ba? Dako kito ba?
Kabasa din mo sa masawa yo. Di ka ganan magkayak yo. Madlo ka? Di ba? Kanang di pa karon. Di pa sa karon. Strike. Aw. Igo na rin ka bit in wait na to. O pa mas mark din. Lagi, kira na mo agi katong. Sinot na yung sit up lagi. Ha? Sinot na yung sit up. Ako oro ning gano'n ni. Ah, kita na ni mo squad. Oh. Nakalang sa mga video mo. Ah, sinot na yung squad. Unsa na yung sit up mister? Di ro. Yuri ra na. Mo, ang kani ba mura-mura ka ano kanang si Mano no? Murag one fish na. Subit niyo. Nga na ako masabot di ba? Ah, ingana lagi. Inot kaya nakasagaran sa kuano kay humok ba? Ano nung ba? Ano mo siya? Gano po. Gaano lagi? Di ba ang nakalahi niya ba kay ang tumoy gikan diri ba kay humok ra gyud kay sa tanan no? Pwede guro ni siya i-drop 100 grams. drop pa. Diri lang bin ba? Dara. Diri lang bin ba 100 grams. Ah, kato si Bintrito, maragwa oy. Strike no? Strike. Ah, bugaw ngay. Nice. Bukaw na yan color na, mura magdi makita gud. Kaya lang tae ba? Hilo dai. Yang panguyuan niya ko. La yo. Yo. One spot. Kayo dako. Yo. Auto release. Lipong. Auto release. Ito nang rad mo boss. Kapo nga. Si Binoto ni, kapong. Minsan nga Jim. Butsa ni nga Jin. Unsa na nga Jin mo ah? Ah, Jin 3 ni. Ah, Jin 3 na. Pinta. Lawa deh sih guys. Angin. Oh, boleh lawa di mana? Attack na sila, oh, attack. Kamu nang tahu ngasil guys. Dagang ay tao dito man. Lain ang gusto mo yan, di ka patapa. Lain ang Ano ba ito? Paano magkakala yung ano mo na? Sa problema. Nag-lure kayo? Nag-lure ka? okay. Orang kabigya. Kada dahil, pwede mo na. Ha? Pwede mo na. Dito yung orang kuha. Softbit? Pwede ka softbit yun. Narito sa akong box. Oh, katong ba akong gisod sa kanan. Nara sa box yo. Gaya mark din eh. Ah, kita ang pamaulit. Grabe, pamaulan yun ko gahapon. Skip niya. Ako, nga na, doon kayo permi kaya no, bikugan ko. Ay, di ka Di man kay karon ra man ni pero gahapon disyon pa kayo. set na. Ang sa yung reel. Kang ikipaw. Ah, for sale guys, for sale. Dini Rubio Fuego. Oh. Daiwa Fuego. Nganong gibilin-bilin nimo?
Okay, for sale ni. Dahil mo pigo ang kuan. Ang line na ni murag 2 pounds. 4 pounds mo siguro. For sale, for sale. For sale. Ka-order ko na rin. Nigo pa. Patay eh. Negotiable. Nanapoy ko ano ito. Mura man dito da place ang hasil ba. Sige lang pabuto. Oh. Kabantay ka sa ang hasil murag hapit kada adlaw no. Kada Sabado. Hasam na. Siyang rin lang. Ang siyang naman dire. Marigondon man eh. Ako kada. Kami na sa akin. Ako sa ngasil no. Murag feel na ko sa Shangri-La to. Kana dia kay murag sa basbas na or sa kuan. Madam, bida madam. Katanawan GC ah. Ha? Oh. Buang. Siya may kinawagwangan na mo. Amo. Katanawan GC. Salamat. Ligyan dito, barato ba yun? May kwarta na may asawa. Ikaw ba? Batay bigay kasi. Daog na po ni siya ron. Daog na po ni siya. Sakpa na kating. Daog-daog kani ay. Unsa man ka? Maabot pa ka rin na. Padong unsa man na? Padong Maligo, padong Mulakaw. Ha? Iyon sa imong kuan kamera. Grabe pislit ra gina, usa ra gina ka pislit, bot-boton gi katawana ka. Suko na kayo ng usaw. Gibutang. May klaro tawa na. Padong na ko na sa'yo. Kana. Asa, padong na ka uli. Dili pa ko diha, ilitso ko diha sa Magdabaw, pasayan. Oo, ngang. Wa may nagdagpasayan na ni. Manok nga manok. Diba, bitaglit mo diha. Taob na di. Di ka mamasul eh. Gutom na kayo ha. Gutom. Sige. Dai. Sige. Taob mo bitaw diha, taob mo diha. Mana mo kaon? Mana? Mana mo kaon? Mga na sa amin dre. Okay. Okay, bye. Kaon ko na tayo. Ha? Tuloy mo. Uy! Ha! Pwedeng kuranan day. Wala na bang. Saan? Sa gusto bigyan tuloy ano? Ako sure sa kanya kasama ko doon. For sure sa kanira. Okay. Oh, naabot na kita. Huwag kita migin dyan. Salamat kayo, Gid. Salamat kita. Kaya taga parani ah. Na! Akong gibilin. 30 grams. 30 grams. Nakoy nga ni dito ba? Paddle tail. Ay. Kani ba, klaro kay ba, uy mga bala ba, wala. Si Mila po ito mo. Ano pa kayo? Gisok-sok ka mo ako? Kiyate ka mo. Ate, marang-marang mo. Pas-pas kayo gisok-sok ba? Pan organic. Doon tata mga tos buhol eh. Sa assist ka niya. Pero nakuha niyo naka-strike kani. Tuwa. Huwag ko kay Bao nga na-strike kan. Pagtala na ko na ko. Pinakan. Dili ta makuyawan kung mga to tagkuan. Pero kanang singan niya kung ato taw
Mundo. Kaya kung magpanata ba, kung nauban ba? Di ba siya musakay sa mong kayak? Madlok lagi siya. Adlok. Okay kami doa sa kaya to. Dako ato ni kuha ni singa to Joshua Joseph dako ato Joseph 100 masad masud brad. Apo di natulo ato. di po madag tuloy huot na pugay mo Ni lami ra ba kay ni? Search di mo? Orlan ni Nipis nga mo. Ter unsay ato Ter Kami kayo na. oh nga naman Ikaw daw MC daw. oy ano Ano istorya ang tagiya? Ang tagiya. Ter ay pada na siyan Ter kay Magbual mo kay ba tagiya gibaligya. sit up na ni Yuki pa gipicturean mong buang siyan wa jud reply amo Baguray. amo siyan jud Ala, tili ni sit up kay. Uy, GC. dagay gano'n ng utanan ni Orlan mong buang dugay wa siya reply buang mong buang ni utok siyan asa man karon nag-date karon Ter nag-date karon sa klaro kayo na kay sa angkas ganina Tayo kung pala yun. ah Tayo tulong ka akin. Hari-hari ba? Nagurap ka. Kita sila JC ba? mong buang yun nasiyan ay GC din. sige Ter Buang gini. may ganun ng utana ka na ko sus dagan nga mo na nga scammer mo ng burger boy burger Ako si Yuki pa nga Ibili na yung Simon no. nilakaw mo ko si Kipaw nagpalit og sudan gikuha niya ng asawa niya gipicturas buang gipursil kaamo yun sige apay din Ibong mo lang rin tawag sa Orlan Ngagod nga kato nag-post mas kuya sa Facebook gud. for sale Okay. for sale Okay, why not? amo Hindi nga magato nga. Ano na lang. Bitanwit. Kami sa Barbits. hapit na mahalin eh Gitap ko mamalit sit up Rono, baligyan din ako sa sit up day. Bili na kung lagi ako kami lang. Dagay basaya no. Wap GPT. GC Dublas. DC Dublas. isa na GC Oh. nauli na siya Dali karon. Indiano. oy nakakasopon wa Na masulog na, klaro na masulog. bantog na dagang kay barang nabot na deka Ariya sa ter. Ari na yut. Na diri. Ale. Ya, singkir naman ko na yun. Singkir naman yan. pag nagkabilya wag buang Kanyo. Ha. Ano? man ani mo Kapong dito. Ni Jute kay. Pumunta siya Jute yun. Lamit pa na yan. Kasi may lamit sa lamit sa'yo. di ni kadaog ninyo duhoy ala katawa na yan lali ka gits eh Hindi ba hindi na? dali ka gits ba murag malipayon gi si Mark din aning yang Jilly kay ngano nanambok man So may di manambok yan. Igor at ilawag kausa niya. Wala na yun. huy ngano sige kag tilaw isa yung tilawan dili lagi dako kaya mo tiyan Ay, pudya. Ay, may nalang pudya. Uy. dili bitaw kay dako yung tiyan kuha na maron December January February no bit no ang imong ay mo tiyan man dako Bahin na bahin. Ang may nara siya tulog kahungit. Ako may murutonan. ay yalipay kay ka Ano gipili niya kato giganahan pud ako kaon. oo Pwede bang kuy bahay ba? maro sige kag naong sa Tama mo. hilabtanon man di ka ba Di ako lagi na lang dad pagpalit. mo ba Tay ko gilo. kaigat ka hilo eh nagpahit ka bago hilo Nalidito ni mo deh, ingon ka daog ni mo. Nalidito ni mo deh, ingon ka daog ni mo. Nalipat. Allah! Di daog! Di kalit lang daog!
Dili ni masud. Awara, tara. Agoy na slide di ay. Atada. Gano sige mo pangutana talawara. Maingon niya ni daog sa gipalit din niya. Ikaw ko na yun eh, may permiti person, yung siya, udaog na na. Agoy. Kau ba so daydo imperial ba? Kau ba mo daydo imperial ba? Ginaon na murad ba? Palit to, napalit lang daon to. Daon pamasyon. Kapata na, daog sa kuwan, bitaw ka na, number mo na no? Oo. Loto, Mika, ikaw. Gana. Oo na, dahil ko ha. Asa to? Sakpa na po. Wala na guys, Lois day. Sa mga istorya niya. Kasi masakpan na po. Wala di. Ay di na dito mauno. Napailaing no. Napailaing rail. Sipiat. Abet alas to daon to ba? Ah. Daog gawan. Halos tanan daog gawan. Asawa din. Di na mo to daon. Kasi malala ka daon. Di na to ano. Maro kay si Orlan eh. Sige lang post. Congrats Master Dave. Winning. Apil ka na. Apil ko ani. Start. Sir GT na daw to. Pwede na to. Pagtukad 2025. Gawas na ka ng 20. Palaylay. balik-balik. Magawas ko no, magawas. 38 ba to? Wala. Patad ka ron? Wala. Gusto ko ron din mong kuwan. Wala kay one man ang sakay ang number ni gawas naman. Ay, grabe. Naglisod ka, nagtumbang eh. Number ni gawas naman. Napugo ba na? Nanasa'yo kay Parcel lagi. Pa. Nagkagaga. Paano ba baon? Basta gente gini daog na. Sa SPX gini di na daog. SPX. Ito para na gente sa delivery. Kadiyot lang, Bi. Karon na ma. Naon, padjud. Awoy. Nasakpan eh. Dinagaan eh. Ano ka, dinagaan mo? Nako na magay balance ako delivery sa una. Mag-spilito na 30. Sabi na pala. Buong ano? Dapat mundang na ka ng sigarilyo. Kaya hapit na ka na ibato. Undang mo na Jilly, no? Oo. May nang hapak ko na yung uol. Gahit kay kag-o. Bitaw! Undang na siya, undang palit. Sige lang pangayo. Ayun, balik ko palit. Ikaw eh. Niundang naman kag pamabay. Niundang yun po na usa. Right. So yeah, wala mo na mabay. Natukan sa kamay. Ano? Ang warya. Gani, nabuta na ka ni Jilly. Lagi maglagong kili doon yan. Mapangkan lagi yan. Maglagong kili doon yan. Wajay mo laban mo kaya imong mama mo laban mas buntis patay ka. Langit. Sangit putol, sangit putol. Sangit mo. Yeah. Dagong iba to dayo. Kaya matubangan ba? May pa diri labay pick aside. May kay kayo nya ra pa kana. Moingon nga nasangit na. Pero man agad. Wala pa makalabay si kuya. Ano? Nagpakita na pud lay ka, Jess. Mama ko na gingon ni. Jess, napakita, nagbog na pud mo, Jess. Unya ra ka magpakita, mabuwagan ka. Sarag yan. Dako kayo ba? Slick. Arewa. Wala gyano? Wala magbago atong migo ah. Pang gini ba yung ano ni? Ito na tapaloy. This strike gid. Strike lagi strike. Atagig singkir Mark din. La grabe oy. Paspasa na gid ani ni oy. Grabe ay. Tingog-tingog oy.
ko. Ah, grabe, tingog-tingog ay. Grabe na ginanay. Pang-pang. Haya-haya na niya ay. Sige na magkasangitan. Haya kayo. Ano nga pa na? Fish on, fish on. Ano ba? Fish on. Ano ba? Fish on, fish on. Ano ba? Fish on. Ano ba? Ayaw, sayo pa nagkatahagan. Sangit putol, sangit putol. Miste pa ning usan abot po sige po sakit potol pa ni oy. Sangin nun. Kita nagtarog pa sa buha. Kita nagtarog pa. Kakta bay. Biraw na ko ron, balik ginante si minuto. Siktodlo, yun so siktodlo nawala. Bay. Ano kay? Ano di ka day? Tuya ni mo oy. Kedip. Asa? Ilisig ka ba? Ilisig ka bilya. La. Kabi ananay. Sangit putol, sangit. Nada yun wa. La yaya di tug ano. Hadlok mo sa ma. Kanay gila ba yung kipoy? Nay sakit na gid. Kanay bay sakit ra kaning nga side. Ya, sa baba sige ra kasangitan. Yaya. Gani. Ye, itsa da i-cross na. Hadlokon. Na, i-cross na. Cross gini ay. Na, grabe ni Ari ra ka na siya. Nagdara siya sa sit up. Wala nagdara na. Abi na bag-o na ka bay. Ay, grabe. Kamo ba kabutsok bay? Pre, mayo. Mira ka nito. Ha? Ay, ba. Speaking of X ba? Awa ka tingog. Ay, grabe love kay. Gito niya tanang laway niya. Speaking of X di aya. Grabe lagi ni. Ang linya ng X na pa na X ba do? Oh. So naade ta diri sa spot ni Mark din. Unsaya? Sa spot ni Mark din. Naade sa spot ni Mark din. Ayang nga na dito ay sa Buya. Resort ito Mark din. Sticker sa Timbing Meat. Ate, gipaputol niya. Sinabi balik. Ano naman? Isa kayo putol niya. Ano naman? Dami ay tikta. Gipaputol niya. Gipaputol niya. Ano ate, putol niya. Uy, sino bigyan niya. Aray balik. Ayaw lagi. Putlong. Sumay. Asan? Zero ya. Asa man? Lolo. Strike. Aham. Ano gaya ka tao na gaya ka tao na. Ari sa payo diri, ari sa payo. Di na dag sumpay lagi. Madali na sumpay. Uy, lagi na. Oh, sumpay na. Takyo nagsumpay. Ay, suksok mo ba? Agoy, sayang ay. Kalami potlon. Potol lagi. Dagan. Nay dagan Mark din. Gawas. Gawas na. Ay son. Potol gini. Istiha pagkasun. Ligo na. Ay nasig reklamo kay. Puros meron gyud mo gipangayo. Mutlong rin. Ko lang po na ako abi. Allah! Walay sangit ni.
Wala sangit. Ah, na-strike kan di ko. Sa GC. Ay, may. Atoy mo. Wag ko makungabot ha. Pinaspasay kita putlo nyo galit. Pinaspasay kita putlo nyo galit. Ako at tasa nagputol siya. Hindi nga grupo yun. Kabot lagi mo. Lagi mo pas Jill. Tama mo ulit ako sa. Hindi man ganun bago pa naman. Hindi putol. Ilang ko rin. Ay, putlo na ko na bay. Kilak ko rin. Sako na sa kayo ba? Tinoon na kita ya. Asaman. Ino yun na rin. Mura ko patay ang tao. Asaman. Ikaw na rin. Mau may pagamot niya, mag-ipotol dito. O kayo dito na. Asaman. Sumpay. Layo-layo gini mo niya. Amoy ay. Yatan. Nabuti sa'yo mo yabjis? Why? Mala. Ang buwak. Try. Namoy. Work din. So, Hindi nakalimot ni kuya eh. ang buwang. Mo yang gayon. Di ba rin sa kanina? Si ano? Gara ko. Mau iya siya. Mau kuno niya ito ka bull. Kaya butis kuno. Wala na butis day? Okay lang. Wise guy day? Happy tra. Apit. Pwede na naman tapos sige day. May pagkatapsing. Para kadako. Try dako kaya. Kuwari. Takam. Grabe mo sinta. Oh my god. Wow. I go bring the beer, okay? I go bring the beer. Saray. Hardin! Tay ka. Salad. First strike. First catch. Boss, Octopus ko. Starfish. Oh. yan na din yung Unon mo dito. Okay, first catch. Oy, ayo. Not counted. Counted gyud mo na eh. Ano man? Release. Release. Boy sinta. This one is a big one. This one is a big one. Nah, this one is real one. That's Earth itself. Catch the balls. Balik sa gidron. Alsang Earth ay. Tole niya ilikta na. Yaya, GC, Alsa Earth. Yeah, give me spot. This one, the real one. Somebody go get the beer. Start the fire, man. Start the fire. Yeah, gini ni spot day. Yan ni spot. Ya walo-walo ni ko ah. Walo. Yeah, gini ni spot kayo. Sierra may nailan. Katambok. Unboxing. This is just enough for me. Then, Uh, wow. pulihan. Pulihan. Mulihan. Pulihan. Paano na to? Dito na lapit. Di alam mo. Puti man ni ganina, ni kalit lang ni color. Boss. Imo ang gininirin ko. Eh, mula pa mina. I-flashlight. Pwede mga flashlight mo busing. Pwede i-flashlight. Flashlight lang busing. Light lang. Matay mo pa rin. Haligin ako na. Kusog-isog. Buang nga to nagpambot eh. Atak oy. Oh my god, gigunitan lagi na kung sa kuan lagi, igura na putol oh. Damas trolling. Grabe. Trolling lang. Mige nararas do olyo. Tol. Ligyan na, ligyan. Ligyan na, set. Wala mo guniti di ay bagita. Wala, kaya mo ako na batayan na, kuwan.
Ay, di. Siguro ko ako yan ako linyo. Gisiguro na ako ay. Wala mo naguniti mo. Balik, di ba na mo lang nadagaan mo? Oo. Dagaan. Ganina yun just. Swap ta konti. Swap na ako nagsyumay. Swap na nagsyumay. Swap na nagsyumay. Ay, magsil kang pali. Malas. Dili malas amoy. Ibalik yan. Ingnar ako ma'am, sa tira ko mama. Baligyan na na. Nauna. Shumay. 1.5 ulian. So Ismail na yun. Sila na yun. Ako nila ko po. Agamot na ako. May ginakuha pa. Agamot na. Asa ka na? Kamote na. Ano na napatol? Alay. May ginakuha pa. Tari atong nagbangkay. Mahal bigay kasi tap. Igi-pursil biyan tani niya kanina. Oh, sa gusto mo palit. Napay ko ano? Napay. Lago ba? Wala na. Okay na niya. Pais na yo, itsa nagbalik yo. Babe, ako na palitan, babe. Adi ba kanang pag-casting balik ba? Dili itsa tanan balik. Ay, paminaw na lang. Chata natin ka. PM sent. PM sent. May kinaradas doon. Nga ba tayo yung nasangit? Naisda yung mga sa'yo, naisda. Nasangit po. Ato na ka? Gigi. Ano daw po? Bye vlog. Bye vlog. Bye burger. Ato na po karon. Yeah. Yups. Yeah, gilak ya. I-post din mo. Kaya sa kate. Yoy. Ilan ni tanan? Mga kuha na. Pwede na. Mahalin nag-singko tanon. Cinco? Sige, Bisag tag-dusi asin tabay. May mo lang singkoy. Ada kasi di ay ni. Gitabangan ti kayo. Buang-buang mo di ka. Awa, nasakpan na nimong gipalit. Nga dosi. Gusto din ni di ay. Daog na po sa pula. Grapol. Aplawa. Bago maginas GC. Wag niya matuto. Singko na yun. Natagak mo dagat. Kita mo ko. Oo niya gidaro pagit. Porcel. Isyo. Sa isyo. Nag-oris pa mo. Gitrolling. Daghan na kay tagnan niya na malas pag siya bagong palit. Ila. Kunin mo daw. Nya nasakpan ba niya di nagan. Siya na po yung slide. Isa ka mo pinalit. Oh, hindi ka nadagaan mo. Malasa. Parang di ka na mong adlaw yo. Guya to tawanay. Wag ginuunong. Sige. Sige ano. Di ba siya ito ginong now? Ginong Niya. Di ko pag-usog na yun. Nami? Nami. Iwas. Maligo kag kiwas. Pagsabot-sabot mo. Oh, sabot sabi. Madarag 5 eh. Cinco? Hindi higher. Oh, dako na mong palitan ayo. Hey, kamu mo na ikaw ba? Discount ba sa birthday? Ito. Pila na palit mo na yo? Dawag ramol. Okay, bye. Amping mo. Naglibog siya sa magtumag. Okay. Guys, padong na tauli ron niya murag na nga down ta atong mga kauban kay gidasmagan lang kalit atong linya. Pamboto siya gikan sa kuan guys niya. Padong siya uli ba. Gidasmagan tanan lang linya. So may gani kami kasagaran kami Zian nilang JC among nagunita namong rad pero kang Yukipaw naigo gyud bayo sa pambot edi ang yang setup yung rad nalagpot dito sa dagat. So mo to nga natay footage nga iya jang gisaw ang yang setup may gani naras dool. So pag human na to wala gana. Sige pagkasangit sige pa niya nahug pa yung setup. So mo to nanguli na. So naghinay lang sa may panguli.
Yang nabilin dito is si Mark din og iyang Paris og si JC. Sila to mga gahi na lang to nabilin dito. So salamat kayo sa pagtanaw guys, and gimingaw na sa taning mga ingani nga moments nagkuhig ta sa atong mga kauban. Unya sunod na pod, wala tay kuha ron pero at least nalingaw ta sa istorya. Okay, bye bye. Okay.